Sosyal. No, peluyan siya, oh. Awa, oh. Lipay-lipay ni. Sosyal. Sosyal kayo na. Love mo ni Palangga na. Mami yan. Palangga ni Mami na. Palitan gid mo guan. Tuduan pa na muna siya og saka-saka dari na. Dito, naayalong na. Ilang libangan sa ilaw mo. Ay sus! Ay dili lagi magkuan, ginilkatira naman na siya nako para hindi magkuan kay mag kuan magud sila mag wala na siya kuko kaya ako nasang ginilkatiran. Nilipay si Papa Edi. Punan para ba kuno ka ni Papa Edi kulay kuan brown ug puti. Na daghan na jud tag bibi ani. Ito ma. Nalit magtimpla si Mama og dede. No silag mga batang gamay ba nga mga dili. Kaya sa na. Sa kabisang ano. Dili tag harvest guys sila bung wala kay gating itong mga saba ba. Mulis still nga makadala sa ani. Big exam. Oh, daghana. Kung pa nang tikitan hoy. Hindi na siya munda o pamuno na. Dugay man ni mamatay basta ing ani kuno nga ano. Ing ani nga kain sa talong. Kaya na ba siya mag-video kaya ihang videohan kaya hang lubot. Tapakita tong sili. Sili daghan kayo. Agay, apil-apil manisi. Danti. Tumao daghan kay sulod. Si Mama Julie mo ako ibulad din iban kay iwan. Si tagusod. Sus kay apil-apil man jud. Sa guna diha oy. May ano ba diha tilas danti. Gusto na ba ito ganun ko? Nga guys, magkugi dito kag pananom. Nabi kay maharbis. Kisili diha dagan ako. Daghan akong gi harvest sa ano butang srit. Maharbis ka? Kailangan ko dito sa likod. Guys, so nakalamig na harvest pero napahidaghan to ah. Hindi na pod na hindi ni Christine. Tukuran pa natin nina kaya naghanap ka ba na yung puti oh. Ay kuhaan na ning puti. Kuha nga man ni. Wah. Di pare. Sayang nabali lagi to giyan yung danti oh. Danti sa to nangagsa na ning mga lukay. Sugay kangin. Sayang man gud guys ug kuno ni kay daghan pa kay sa bunga. At least naka-harvest mi karang daghana guys eh. Harvest mi karang daghana oh puno. Mga siguro ni siya guys mga 2 ka kilo kapin.
Mm. Lahat na sa pamunga. Ano sa upo. Nagulihan ko guys sa kakasulis ko guys kay itan ko nilakaw. Last na lang, kanina lang last. Ano na guys, gikahapunan ko na og butang kay kuan. Alam sim pakatayin ba dun sa ubaw. So nindot na siya ag saging dito guys ang gitukuran kay na ang bunga na pud siya. So atay ganapon guys kay gahimuli ko na ning pakatayan ni hang kuan ba. Masagol na siya na apoy kuan on. Tawag nito, paliya. Dakan siya ning bunga na magulis siya na aning pasak ondari ba. So muni ang gikabisihan. So diri napita guys ano sang gitamnan og kuan. Ang gibalhin dari ag katong gihatag ni nanay nga kuan ba. Peanut tree kaya. Ano na guys oh. May ngit-ngit naman. Ano sa peanut tree dihang gibalhin. So mana sa guys oh, ang trail nga. Makakita naman mo diha puhon og kuan. Nani manggibitay diha nga daghan kadyo nga bunga. Kay dito to ada ko nakadto atong kubasa dito guys oh. So mara to guys kay wala tay kuan rong adlaw ah. Ngit na. A few moments later. Guys, mo nang gi kabisihan guys kay hanggi butangan og pakaputan ning hangkuan. Upo ug ang palaya gisagol na siya na hadana na. Nga darin dapita ang isang gardinan og kuan kanang talong mga 4 ka aw 3 ka ana ba talong ug okra. Sa una kay talong man ug okra nako na dani. Sa mga gilid puro na mga talong ang ipang tanom pero na ako gitanom diha nga kuan. Kanang gikan sa buhol. Mani ang ipantungtong darig kuan guys uban kay init man darig mugdo na. Mani ang kabisihan guys diha ang gidauban na dapit guys kay kana gi may mga basel gagmay. Kay kuan guys magluto ko ron og biko. Kay nalagi nagpaluto og biko. Nangipasuhan ng kuan oh. Putdon ra gihapon na guys ug kuan kay basig mga Domingo pohon. Dili karon Domingo ha, mga sunod Domingo han na ipaputol ning lubi. Karon maka tanom-tanom na jud ko dari maka display na kog mga
kuan ba, bumbil. Kaya na ko yung mga bumbil dari di awa pa na ma taring na siya. Pamutang. Napay ang passion fruit guys nga pa na ko mabalhin po do. Aron nang ibalhin dari. Putol na ng lubi. Suha ay. Ang ipasuhan na kay naikuan. Napay rubber plant ni Ate Dade ang ibutang sa nadana kay ug maputod naglubi ha man ang ibutang dadto para landong didto. Nindot na siya diha guys ug tamanan na diha og talong. Sugod kog tanom og talong kay ug kuantong didto magamit na nila at least nagmahubas na to ana po koy harbison dari. Wala gisa mo diretso diri. So niabot na day mambiag kuan kanang dire ta magasimbolo sa gawas sulod. Hala bugata di ay. Salamat kadyo kay nanay mga balay sa among mingming. Salamat kadyo mambi. Niabot na good. Malipay na jud sila ron. Ya simbol sa nato ni kay ya wala gali alis din ni kulog. Kuan. Mingming, di na among mingming ay. Pay na mong mingming. Wow. Una mo di pa kapinak. Puti lagi ang kuan, gasamok-samok ang ganti. Bisa ning tikpan din kayo. Imot na ni Dante, oh. Mingming. Ay, dili pa. Kaya itong simbol pa na. Ay, natulog din sila. Kaya bagong ng didi. Dako di siya. Wala taas din, ha? Uy. Taas din siya nga na. Dito na sulod ikuan. Kanang marag babag sa sulod. Niya na kay mula muligid na ako nag kuan ni mo una sa to mga babag-babag sa sulod. Okay ra, kay lisod na kay ni ano. Sa Dante, oh. Sama na siya, ay bantay man niya. Ninaptan ni mo gingan to di ba dami ni Swersen wala. Wala pa. Kay ninditso man sa bangkugon. Nanay balay. Silos ka? Silos ikaw? Kani panglakan ni katunay murag asram to puti. Di panglakan ra nas kuan. Dublihan og baat ba? Ka, kayo.
Ay sus kay musakay man. Pero butangan kaya po na sila og atong balas para atos balas sila mangihi o malibang. Ngugta na ba sila didi mo palit pa may kusubron sa lisano. Kabantay oh. Simbol na simbol. Di siya taas-taas gamay or bus-bus gamay. Ayaw kay butang magbuyan nila. Nasa iligid mambin pwede rin sa mga ligid-ligid ba. Yan nasa sapin. So masala ra ilahang mga Napo na sila katliter man. ha? Katliter butang tayo. Napod sila kuan hagdanan na. Salamat ka dum mambinay hagdanan pud siya masakasaka sila. Di kabit dris kuan. Pinakalas sandal lang sa dito di mo sa kuan Basig mukhaon na sila na katong palitan na sila og katdog katong basa-basa. Anak ko niya sapin. Magsapin na anak. Abot po ng sapin mambi oh. Salamat ka dyan mambi. Daghana lagi na anak. Di pa yan nanay sapin dayon. Ay sis! Nana sapin dayon ninyo. Salamat kayo mambi. Nana sapin. Danti kay excited man pod. Lapil danti oh. Siya wala man ako Wala man ko balay. Gulang na magugka. Yan na magdula. Kuya Danti. Kuya Danti. Nana yung package. Kuya Danti, ayaw kumiusig ka Kuya Danti. Mukmang ka. Salamat kay pinangga kayo mini Mami B. Oh, gasilos man si Danti. Salamat kayo Mami B. Palangga man ni siya mo Mami B sa Michigan. Na palangga. Hi. Wow, nanay sa pin. Uy. Unsa man ang planggana? Katliter. Asa man ibutang dapit? Yes, lalo. Wala ilang iba. Walay apil nga pagkaon nimo di ay. Wala ay, di ko mo pa itong pagkaon sa sabi kay kita ka ba na ko. Mas ma-ilo lang ito. Sige, sana lang tapalit. Maras di sa Ay, muarang na sa didto. parang mas lalo. Small, manggani na. Gawin mo ibutang. Unsa man na siya? Katliter mo na yung murag balas-balas sa ilo nga mo isalod sa kain. Apilan di po niya cut liter. Pero kompleto. Ay, wow! Ang cute! Ang cute! Oh, wait lang. Ang cute naman. Ala, silos di Danti. Gipaak man niya. Mula ikaw, Danti. Naalas doon ti ay, yaha dito sa gawas. Dako ganito. Na, may imuha. Gudidaan. Grim to ya ha. Masa man ang usad ako? Masa man na? Kapin? Di, tubigan na. Wait lang. Kaya na nang imong pagkaon na na. Magpalit taon niya pagkaon. Basi mukhaon na sila. Piskas. Pasalok sa tayo.
Kay po salo ka dad ura manas gawas ng kuan. Ang cute. Sa pa ni sapin kana sapin. Huwag lagi sapin. Dulaan niya libre. Kay sulod ang dulaan. Unya na ako na ibitay. Duyan. Sana all. Hala nasuko do siya og gipaak na jud nako. Unsa man kadanti oy? Ang nanay duyan. Dapat gitulo nimo kay tulo man sila kad. Dili oy, di man na sila tanan. Dako ba yan niyo? Ha? Dako, di na sila magkulog. Suko mas danti. Salamat Mami B. Butangan nila higdaanan. Amo ra man na silang patuoron og higda og mga gabi. Naog ra sila tos ubos para mangihi. Tudloan. Ano na sila duyan oh. O sa lalong sa induyan. Dili tudloan ra barato na sila nga magduyan. Hello. Ray dulaan. Iibos-ubos gamay. Atos tunga lapit kay tudluan pa na nato sila nga sa munaog ato mangihi sa ulawom. Bibi pa manggod. Mga bibi, mabitaw na sila.